magpuyo sa atong yuta. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Pamatiyon ko ang gisangyaw sa Diyos, sa Ginoo kay nagsangyaw siya sa kalinaw. Hadul gayud ang iyang kaluwasan kanila nga mahadlukon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa aton yuta. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa aton yuta. Ang kaluyog ang kamaturan magatagbo, ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamaturan mong gitid gikan sa yuta, ug ang katarong mo dungaw gikan sa langit. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagihan. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Ang himaya sa